Easy go. Alright, what's up mga chuy? So for today's video, maghimo na may karon sa among behind the scenes sa among imbing nga mabutay. So abang-abang lang si Sinyo G. Yeah, what's up? Dol, sa masulti ni Budol sa iladol. Paabutara kay hapit na pero ulanon tuman. Ambot lang. Balagulan ulan, padayon gyapon namon padayon namon ni mga kabuwang. So makita ninyo sa among behind the scenes sa among music video. Ito na to, Kalipay. Kalipay. Sinyo G, Bisaya ni Choy, featuring Boy Tabas. Let's go, update ra mo. Guys, narang sana mo kakauban kasi nakatulog. Stilan niya. Pag-ilis na da, pre. Pass out. Okay, para makuha na itong yung binaro. Hindi na, pre. Hindi na, pre. Kaya sana orasa, hindi na tao kayong binabot. Pre na, pre. Pre. Pre na, pre. Para makuha na ito, pre. Alright, what's up mga kasi for today's video, diri mi karon magbuhat sa among first shot sa among music video. So diri pakita pre. So, diri dapit. So ang title nato ay Ikaw. Ay ikaw to dol? Oh, kalipay guys, kalipay. So karon mga choy, diri sa mi magbuhat og first shot sa among video. So karon mga choy, di na to nadugayon atong iunahon og shot sa kasinyo sa So asa man day karon pa nga binyo. diri sa Dinagat og province of Blood. Sa kita ako lang sumaingon dili atik ikaw ang naghatag og kalipay sa matapatan ako ikaw na ikaw ang naghatag og kalipay sa matapatan ako ikaw na ang gusto kong makita. Ikaw na ang babae nga gipangayo sa kahitasan. Ikaw ang kalipay sa matapatan ako ikaw na ang gusto kong makita. Hindi mo nga nilijutika sa kita. Ako lang sumaingon dili atik ulatik ni pitik sa imo rajin nga taron. Di lang ka mawala sa ako abuya-buyaging taon. Maabot pagod to gabi patik kadlaon. Kaya ang guban ako ni mo di matungkad murag dagat sa Pasipiko ing anak alaw. Dili ka ang may kasakitan. Ang may nimo mahalong panggaon o kampingan. Ako lang sumaingon dili atik ulatik ni pitik sa imo rajin nga taron. Kay ikaw ang imo na paginahan sa mga Okay ra to. kukunin ang kita og liwat pero kung Wala na yun. balik ko na tong istorya pagsubot nimo sa kuha. What's up guys? So si ito na po ang sunod na kung i-ban. Nahan sa kong mga anak gwapa ka gwapo ko nindot yung taog liwat pero kung nga isyagit nga ikaw ako mausap istig akong kabisag usahay mag-away ta ako'y mulabaw. Kahitasan, isa ko sa limo ka maldita di ko mapulan. Magpadayon na maglingon para ang relasyon ay katapusan. Di ka pasadan nga ay iba di nga gitaguan. Hangtod mating lang ito dahil istoryahan. Iya. Namali siguro. Mali siguro. Baka kita sa video rin para mga behind the scenes ba? Kisa namali ato man. Ako yan. Post pre, post. Ako oy. Di ka pasadan nga ay iba di nga gitaguan. Kung mag-away ka ni ayo na yung istoryahan. Hangtod mating lang ka dili ka malindan. Di ko ang bugirok-irok di ba ang butika sa uban tungod kay ikaw. Up mga choy. So karon mga choy, nami diri karon na pod sa Upper Laguna. So mao ni among third shoot diri sa Upper Laguna. Medyo lisod-lisod ang dalan, so musaka sa mi dito
So karon mga choy, adi nato padugayon kay pakita na po namo sa inyo kung mag-shoot na po mi, mag-shoot. So mao na magagamit ng camera. Proper lang namo sa inyo kung wala pa man mi model. So yun. Ito na ang ating hinihintay mga choy. Tara, let's go. O kita oh. Kay ikaw ang imuuna kong inahan sa kong mga anak. Gwapa ka, gwapo ko, nindot yung taog liwat. Prod ko nga isyagit nga ikaw akuha. Ako'y mo labaw. Ikaw ang naghato masayangan basta ikaw akong kauban. Sulit tumalaak imong kamot akong kulitan. Isaan ko sa kahitasan, isa ko sa imong kamalgitan. Di ko mapulan, magpadayon na tiguan ka. Diliti ka malintahan, di ko ambong pirot-pirot. Di pangambong tika sa uban, tulad ka ikaw. Ikaw ang naghata. Guys, so karon guys, namidiri karon sa Upper Laguna, kung giyon ako sa inyo guys na. So bale ang amo na po isunod si Sinyo G sa katong last part niya nga chorus, tapos ikaw na po paring Romel. So karon nakita ninyo mga choy, nga yung view kana dire siya kuanog spot kibali sa or mga MB or mga mag-date or couple anything. So yun nga mga choy, karon na nato dugayon si Sinyo na po natong kuag shoot. So let's go. Ano ko mo? Ano ba?